Salamat sa Ginoo, magtiayon. O lami pa mga kaigsunan diri. Salamat gyud sa Ginoo. Kining adlaw do na ko'y andam nga mensahe ang kanato. Tununi ka mensahe. Primero karong Sunday School ang atong nga pagatunan bahin sa usa ka maayong butang. Primero usa ka maayong sundalo. Unya sa worship unya usa ka maayong higala. O sa hapon, unya, usa ka maayong ulipon sa Ginoo. So, karong buntaga, magsugod tayo sa pagtudlo, bahin sa usa ka maayong sundalo. So, atong pagabasahon, ang pulong sa Dios diha sa 2 Timoteo 2, versikulo 3, ngadto sa 4. O, minsan, napoy mo Tagalog yung ginagmay, kaya naman tayo bisitang Tagalog. So, makasabot mo Tagalog, no? Kay di naman na bago nato, kay sige, magtanaw sa TV, Tagalog naman tanan. So, akong pagabasahon, 2 Timothy chapter 2, verse 3 to 4. Nagaingon, pag-ambit sa mga pag-antos, ingon na maayong sundalo ni Kristo Jesus. Walay bisan kinsa nga sundalo nga sa iyang pagpaalagad, magpagapos-gapos sa iyang kaugalingon sa mga patigayon nga sibilyan. Sanglit ang iyang tumong mauman ang pagpahimuot ni adtong nagpasulod kaniya sa pagkasundalo. Mao kini ang pulong sa Dios, magamputa mga itagtabang sa atong Ginoo. Labing gamahanan among amahan, salamat nining kabuntagon nga niya usab ang imong mga kaanakan nagatigom alang sa simba dahil sa imong ngalan sa pag-guide, paghatag o pag-guide sa imong ngalan itungod ikaw ang Diyos na among gihigugma, among alagaran o ikaw mo'y nagaluwas ka na mo gikan sa kangit-ngit ngadto sa kahayag. So busa among giampo Lord na ikaw gimahatag ka na mo o espiritu diha sa paglamdag sa among pangunahuna aron masabtan namo ang imong mga espirituhanong pulong. Kay kini di man gyud nasabtan sa unod-non kundi pinaagi sa espiritu. So Lord, among iampo nga ang tanan dinhi mga kaigsunan makapaminaw og maayo o masabtan namo ang imong angay o buot nimong sulti kanamo isip mga pagtotoo o Kristohano. Salamat Lord, mao kini among pag-ampo diya lamang sa ngalan sa among Ginoong Kristo. Amen. Now, ang Kristohanon, dili lang kini mahuman sa kaluwasan. Dili kay luwas na ta, igo na ta, Kristohanon na ta. Dili. Ang Kristohanon, kini gihulagway sa usa ka sundalo. Ngang sundalo, dili kay sundalo tuwa nag-picnic, tuwa dito nagsuri-suri, kung dili ang sundalo, nga muasdang gyud sa dakong gubat nining kalibutan. Mao ni ang atong kinabuhi. Isip mga Kristohanon o magtotoo, kita gyud giluwas sa Ginoo aron kita muasdan sa tanang mga gubat sa kinabuhi. Muasdan ta sa gubat sa sala, muasdan ta sa gubat sa mga tentasyon, muasdan ta sa gubat diha sa pagkaalam sa kamatuoran kay daghang gyud mga sabud-sabud nini, daghang mga butang nga mo magpahuno, bugnaw sa atong pagsalig. Subusa, tanaw nato ang atong kaugalingon, tignan natin ang ating sarili bilang mga sundalo ng Panginoon. Hindi sundalo na namamasyal, hindi sundalong mga nagpapasarap sa buhay, kundi sundalong humaharap sa digmaan ng buhay. So mao ni atong hulagway karon sundalo nga makigsangka sa gera. Kompleto ta sa pamisti, ang sundalo andam sa panlawas, ang atong lawas giandam, kompleto ta sa hinigiban, o kompleto sa atong panghunahuna diha nga kita gyud naa ta sa gera. Kining kinabuhi Kristohanon dili ni tindog-tindog, sayaw-sayaw, lukso-lukso sa kalipay, dili gubat kini pakigdigma ni gawa sa kining kalibutan, nining sayawa, nining sala nato, pakigubat kini. Apan ang pagkamaayo sa sundalo dili lang sa pamisti, dili lang sa pamistig pamarog, kundi sa atong pamatasan. So karon adto ta sa pamatasan sa usa ka Kristohanon isip mga sundalo. So kung sa may mga pamatasang
maayo nga makita din sa atong kinabuhi ng mga sundalo sa Ginoo. Doon natay atong tan-awon tulo ka pamatasan nga atong makita diri. Primero, atong tan-awon ang verse 3 nagaingon, pakig-ambit sa mga pag-antos ingon nga maayong sundalo ni Kristo. Primerong pulong diya, makig-ambit. Pakig-ambit sa mga pag-antos. Mao ni sundao, ang tinuod na sundao, naagod sa mga pag-antos, nas kalasangan, nas kagubatan, nas mga lamok, na diha mga mananap, na ilang pag-atubangon, kaya arong makakover sila sa ilang kontra, nga di sila mamatay, dayon, kinalamudaog sila, so maningkapot yun sila, diha sa maong pakig-ambit sa mga pag-antos nining kinabuhi. Mausab kitang Kristohanon, daghantag mga kontra nining kalibutan. Na ang kalibutan, na ang yawa, lihok sa yawa, na po ng lihok sa atong unod. So, unsa may buot pasabot sa makig-ambit o pakig-ambit? Na, buot pasabot, na kining makig-ambit, mudawat ta sa maong kalisod. Dili ni paharuhay ang atong kinabong Kristohanon. Kay dunay gubat ta. Dili ni mag-ingon na mulikay tagkalisdanan. Inay, kita, buas dang inoon diya sa tanang kalisdanan kay dinhita giluwas sa Ginoo na asdangon nato ang tanang kalisod dining kalibutan aron sa iyang pag-abot naagyud ta nagpabilin sa atong pagtuo. Ang buot pasabot sa makipag-ambit nakahibalon ta, tinuyuan nato nga ang atong kinabuhi mauna ni dili na tayo tan-on, dili na ta kalibutanon, naata sa kinabuhing espirituhanon. So ibig ang buot pasabot ng makipag-ambit yun diha sa mga kalisod, ang buot pasabot na mulahutay ta, no? Mulahutay ta sa tanang kalisdanan. Mubasa ko pipila ka bersikulo nga naagyo ng paglahutay sa usa ka Kristohano. Atong basahon ang Mateo 10 bersikulo 22. Kinsa may makabli na diha, basa lang kay napamunta sa Sunday school. Muambit ta diha sa pagbasa, no? Mateo 10 bersikulo 22. Sige daw. O pagadutan kamo sa tanang tawo tungod sa akong ngalan, apan ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. Unsay gisulti diri? Unsa kunay mahitabo nato nga kita mga Kristohanon? Pagadungtan gyud kita sa tanang tao tungod sa ngalan ni Kristo. Atong gidala ang ngalan si Kristo, atong gisunob si Kristo, atong gipamisti si Kristo, atong yung gigamit ang ngalan ni Kristo. Busa kita pagadungtan sa tanang tao. Nga naman, lahi naman ang atong kinabuhi kaysa sa kinabuhi nining kalibutan. Kristohanon ta, but pasabot Kristohanon, mga anak sa Ginoo. Nang kung kita anak sa Ginoo, langit nun ang atong pamatasan, dili kalibutanon. Okay? Nasabtan ba nato? Langit nun ang atong pamatasan, kay atong mumulupyo man tas langit, dili man ang kalibutan. Bisang pagaling napat ang kalibutan, pero dili kita kalibutanon. Unya, meron din nga, apan ang mulahutay. Kinsay mulahutay? Katong sundao sa Ginoo. Mulahutay, hangtod sa katapusan, unsay may tabot? Mamaluwas. So, dili gyud ang sundao nga nimo ngadtos gira unya kita kontra mo atras, igo na siya sa bala. Mamatay na usahay, maapsan sa kontra, hangtod mamatay siya. Mausab kita, mga Kristohanon, anay noon sa atong pagpaningkamot sa pagigambit sa kalisod sa atong kinabuhi, anag gyud ta maluwas, makita gyud ang pagkatinuod ng Kristohanon. Ang kaluwasan nato, grasya, hatag sa Ginoo. Apan ang atong pagpakinabuhi, mao ni gingandag og conversion, sanctification, no? Pagpakabalaan, mao na nga mo das gid mo atong asdangon gyud ning kilabutan. Kay og katong magpamulahutay dis pagdasdas ning kalibutan, maoy maluwas. Klaro kayo magsuon. Ato na po 24, Mateo 24:13. Mateo 24:13. Pakibasa ka no. Maulang gihapon. Gisulti na po natong ka Mateo. Sa versikulo 24, apan ang mulahutay hangtod sa katapusan. Dili kay hangtod sa maantos.
Dili ron, kay may yung taga, ang pabiling ko basta maantos manaho, di na galit, wa na. Na? Dili na mo kinabuhi Kristohano, hangtod sa katapusan, mauni atong kinabuhi. Nga nga ito pag-antos sa kalisod, dili kay sa mga kultura nato, bisan pa sa atong lawas, atong balatian, sama ni Julie, na ang bisa antos gud siya. Kinahanglan gyud mag-antos ta kay ang atong citizenship to sa langit. Dili sa kalibutan danhang kalisod. Apan mula hutay kita hangtod sa kanturan, dili kay hangtod sa atong maantos pa. Hangtod sa kanturan. Marcos, usabay sulting Marcos sa 13:13. Ug pagadumtan kamo sa tanang tao tungod sa akong ngalan, apan ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. Maulang gyapon, di ba? O pagadumtan kamo tungod sa inyong kabuang. Mao na? Dili. Dili. O pagadumtan kamo tungod sa inyong kalibutanon. Dili. Unsa man? Pagadumtan kamo sa tanang tao tungod sa ngalan ni Kristo. Amen. Kristohanon ka. Dili ka kalibutanon. Dili ka daotang tao. May dunay mga tao magdumuti mo katungod sa imong pagkamal dito. Apan mas labaw gyud nga atong dawaton nga kita pagadumtan tungod sa ngalan ni Kristo nga may atong gisulob sa atong kinabuhi. Manang bisa pag unsay kalisod sa atong lawas, bisa pag unsay kalisod sa atong kahimtang, managkalipay kita kay tungod makita si Kristo sa atong kinabuhi. Natos Lucas 21:19. Lucas 21:19. Sa inyong pagpailog, mabatunan ninyo ang inyong mga kalab. Okay, sa inyong pagpailog, mabatunan ninyo ang inyong kalab. No, sa may balita, murag di na, wala may balita na? Din murag dili. Kundi kinabuhi, kalang diha kinabuhi, no? Mabatunan ninyong kinabuhi. Mingon diha sa inyong pag-antos, maba? Kung sa to, ulit? Pailog. Pagpailog. Mao nang pagpailog, pagmainantuson, paglahutay. Kay kining paglahutay naa gyud ang tanang pailog, my God. Kay ugwa kay pailog di gyud ka makalahutay. Di na gyud ka makaantos. Mo na nga mamutos. Apan kay do naman tay pailog, magpailog gyud ta hangtod sa kahangturan. Subusa kining mulahutay ta sa maong makikambit ta diya, pasabot mulahutay ta sa tanang kapait nining kinabuhi. Mahimutang mainantuson sa tanang kasakit. Mga igsoon, daghanta og kasakit nining kalibutan. Maayo gyud ang Ginoo kanato nga tagaan ta og kining kalinaw sa atong kinabuhi. Makadawat tag sweldo na may kalinaw. Makadawat tag mayong pagkaon na ang kalipay. Kana grasya gyud na sa Ginoo. Mo nagiingon dito sa Ecclesiastes na kamo nga buhi hala kaon, hala managkalipay, hala magkalipay kay kining kalipay gasa sa Dios. Kaya tibok kibuhi gyud tao naas kalisdanan, naas sa sala. So kini mo nagingon kung sa may unang pamatasan sa sundalo, makig-ambit sa mga pag-antos. Ayaw ingna nga nag-antos ko rin karon kay tungod gisulayan ko sa Ginoo. Na ayaw pagtuo nga nag-antos ka tungod kay gisulayan ka sa Ginoo. Tingali nag-antos ka tungod sa imong sala. Usa na ka bunal nimo. Mo na nga usahay, di ka makahinungsol, di ka makahatag sa Ginoo og himaya, kay nagtuo ka na ikaw gipaanto sa Ginoo sa mga pagsulay apan wa nimo tan-awa nga kana bunga na sa imong daotang gibuhat. Kay kasagaran gyud mo antos tag mga kalisod tungod do na tay gibuhat. Apan kung kita na nagpadayon sa pulong, na nagpagdayon sa pagpangalagad sa Ginoo, unya mo sa gubang tagdaghang mga pag-antos tungod kita sulti-sulti ang mga lain o unsa ta nga tungod Kristohanon ta managkalipay kita diha kay iya kini sa Dios. So ikaduha na pamantasan, unsa may pamantasan ni ikaduha? Ang usa ka maayong sundalo dili magpagapos-gapos. Atong basahon versikulo 4.
2 Timothy chapter 2 verse 4. Nagaingon, walay bisan kinsa nga sundalo nga sa iyang pagpangalagad magpagapos-gapos sa iyang kaugalingon sa mga patigayon nga sibilyan. Sanglit ang iyang tumong mauman ang pagpahimuot ni adtong nagpasulod kaniya sa pagkasundalo. Ikaduha din ang pamatasan sa usa ka maayong sundalo dili magpagapos-gapos sa mga buhat na sibilyan. Wa tay labot diha. Ambot pasabot kung kita sundalo, no, naata mo asdang sa gera, ang atog yung tan-aw nino nga kita mugdasta sa atong mga kaaway kay at kita nagsugod ta sa atong commander-in-chief. Ang commander-in-chief mo'y atong tagaan o himaya tungod sa atong kinabuhi kay sundalo kita. Di ta mga to sa daples ba, daples sa tubig, o sa sige na ang kontras kay buto-buto, maglabas ka dito. No? Naamay taglaba, ang tingalaging imong asawa, pasag dito sinita, dito, nga ikaw sundalo, adto ka sa imong buhat na sundalo. Masatan ba? Dili ta mag-apil-apil ng kalibutan, nga kita mga anak sa Diyos, mga sundalo sa Diyos. Dili ta maglihok-lihok na ng kalibutanon, ila na. Pareho ng politika. Ayaw ta kasulod ng politika. Di ta mag-isa og partida o kung saan ng partido politika. Na ako ka Duterte ka ako. Dili ta nandiya. Basta kita mubuto katungod atong katungdanan nga mubuto. Apan di ta mag-apila-apila na. Nayusahay daghang mga Kristohano ha tulpok-tulpok anang vlog diya sa kuan sa Facebook, ba't kontra na itong Duterte, kontra na itong Contreras, watay labot diha, ila nga. Ang atog yun, kita isip Kristohanon, adto tas pagpangalagad sa Ginoo, hatagan nato himaya katong atong Ginoo nga mo'y nagtawag ka nato. Nasabtan ba nato? Okay? Nasabtan nato. So dili na magpagapos-gapos sa atong kaugalingon. Pag mayroon tayo, dili na magpagapos-gapos, tinuyuan na. Ewan mag-ingon, o kita nagapos, no? Passive na. Pero mayroon nga kita magpagapos-gapos, murang tinuyuan kay balutan nga kana makagapos nimo, apan imo lang gyapon gibuhat. Subot pasabot nini, tinuyuan. Sama sa patigayon ng sibilyan, wa tay labot. Pero di ko pasabot nga di na tawag trabaho. Dili. Dili may but pasabot. Kadto mga tao na ilang panlimbong, na panlimbong sa ilang negosyo, panlimbong sa ilang trabaho, di ta mag-apil-apil na. Kanay lihok na sa mga sibilyan, lihok na sa mga dili magtotoo. Apan kita Kristohanon, ala, trabaho tag maayo. Kinabuhi ng daw murang nangalagad na sa Ginoo kay Kristohanon mo kita. Kentahay, pare na sabi ni Adelina, magluto sa Diyos kusina. Ala, trabaho, luto kag maayo, timplahan, dami, ito mo, alang nis Ginoo. Nami ingon nga, di na to, panim lang maayo, di mahurot. Kaya naghantag mauli ini. Lahi, na di na maayo, kinalaliho kung ginato, supay yun diya sa pagkapamatasan sa usap. Matinod anong yun ta. Busa po, isip mga Kristohano, mga preacher, kita mga preacher, di ta maglabot-labot o unsay mga doktrina ng laing mga pundok. Daghay-daghan mo angkon nga kami Kristohanon, apan unsa may inyong kinabuhi? Nagsubay ba kamo diha sa pulong sa Dios? Unsa may giingon sa pulong sa Dios? Unsa may kaluwasan? Unsa may gitulong kaluwasan? Hanap paningkamot, takbag-us mo galing. Dili na maong kaluwasan. Imo nang paningkamot. Ang kaluwasan hatag sa Dios. Nga ang sa mga tumasayra na, kung ang usa ka magwawali, magtuon sa pulo ug mo'y ihungit kadto sa katawhan, katawhan gyud musalig sa Dios sa tanan. Dili kay magsalig sa ilang pagpaningkamot. Muna nga, kung kita Kristohano, kita mga preacher, dili kita magpagapos-gapos ni anang mga butanga ng kalanlaing mga doktrina ng sa kalibutan. Kung dili, ang atong hunahon unsaon nato sa pagpahimuot sa Ginoo nga nagtawag ka nato. Now, karon, kita mga membro, sama ta sa sundao ni Kristo. So, sa Biblia, nag-ingon na dili kita magpagapos-gapos. Kung sa may gapos-gapos nato, now, akong gisultigan niya, baling magwawali. Dahil sila mo kung ano sa mga doktrina. Apang kita, mga magtotoo, Hebreo 12:1. Nag-ingon dire. Busa, sanglit ginalibutan man kita sa ingon
kamabagang panganod sa mga saksi, iwaklita ang tanang kabugat o ang sala nga nagapiit paglikos kanato o dalaganon ta nga malahutayon ang lumba na nga atong ginaapilan. Sama po nato nga sundalo ta, usap ta ka man lulumba nining kalibutan. Sige, dili kay ang lumba din sa kalibutan, kitang Kristohanon, mag-inapsanay, magkinusganay, magpalabaway. Dili, kundi inantusay. No? Para mas maraton, kanang dugon na galing lumba, pinang musog nyo, ugat din ba, kisang daog doon. Di ba? Paning tama kung kisang daog, pindi ka. Manlimbong pa gani. Pero, kining lumba, marathon, taas kayong lumba. Kisa ito, baro mo, magpauna, katunoy mo wahay. Kay kabsa na maghangin. Mao pong Kristohanon ang atong lumba dili inapsanay, dili nilabonay, kundi inantusay, nilahutay. Hangtod kay tanan man makadaog yod, dili man sa lumba usar may makadaog. Apan sa Kristohanon nga manlulumba tanan makadaog. Mo nang dili mag-inapsanay, dili magnilabonay, dili magpakaron inunay. Dili ta maggarbo-garbo. Kinahanglan gyud na ang gugma antos paglahutay hangtod na kita makaabot yun. Karon sa lumba mga igsoon, unsa may sunob sa mga manunumba, kay taro maglumba ka ng tag-as kayong lumba? Oo. Ha? Unsa may sunob sa Carsones? Short. Short yun! Bubo. No? Usahay ka rin makita ng excuse me. Katungod sa bubo, unsa may sunob dire? Sali ko lang yun. Ha? Nga naman. Kaya aron, makadagan siya o eksakto yun. Doon na yun siya presko lawas na makalahutay yun siya. Nang kintahay, na imong mahal na TV, imong gipasaan diri. Kaya di mo mabiyaan dito sa imong balay. Ha? Mo entra ka lumba, na may imong TV, dyan na pa imong sakyan ay, butang diri. Makadagan ka kahanan, ha? Dili. Mo nag-iingon din namingon saklit ginalibutan man kita sa ingon sa mabagang panganod sa mga saksi, iwaklita ang tanang kabugat. Kining kabugat dili ni problema. Kung dili kining kabugat na makabugat sa atong dagan, kini ang mga maayong butang dining kalibutan. TV. Di ba maayo man ang TV? Pila ka oras ka maglingkod dihan to sa hapon. Kaya Aron sa pagtan-aw ng mga programa, wawawin, ana. Hain naman ang imong pakigbukno nin kalibutan nga imong dag-on tong sala nga may nagpugong mo halatan-aw sa ng TV maayo man na. Kadtong mga maayong butang mo ni makapahulong nimo kasi ikagda ng arsa pasan anang dagan kay ning kalibutan sa kinabuhi apan doon nakikipasaan ang imong kabaw. Dahil sa kumusimbarong kay ang ilugay kabaw, malapasaan na. Kadaog ka na, pasang ka na. Ang ahong trabaho. O sige, manuugat ka, di ko mo simpag Domingo kayo magtrabaho ko. Maunay, maayong butang, apan maunay, makagapos na to. Mga maayong butang, munay makapahinay sa atong dagan sa kinabuhi Kristohano. Unsa mang mga maayong butang, nga, imong kinahanglan sing pamilya, di ka mo simba, kay tungod, kinahanglan ako, unsa man di ko mo kita. Why, makalong pamilya. Mapas mo akong pamilya. Unja na ko ng simba-simba. Naman sabi gisulti sa Ginoo, Matthew 6:33. Sige first. Pagaunahon ang iyang ginarian o ang iyang pagkamatarong o tanan kadtong mga kinahanglan nato kana igadugang ra sa Ginoo. Idugang ra gyud kanato. Nan og mag-apas ta itong mga kinahanglan nato, mapiya ang Ginoo. Watay grasya. Mo nagtingi nga iwakli ayaw pagapos sa mga tanang kabugat o ang sala nga nagapiit paglikos kanato. Unsa man ang mga sala? Mga ginagmay sa ragon. Kanang pamutbot, di ba? Ay, di sa kamagikandang. Dihar ko, pero dito din sa Madjungan. Diharam ko na, basa-basa ko Biblia. Oh, maayo na. Kaya nagbasa-basa. Pero maunay, makapiit nimo. No? Maunang salang, may sala, na daw, murag-wadang. Pero dako na pag-abot sa ginari sa Diyos. Kaya ang gamay sala, o dakong sala, palihuran sala.
Huwag kang usa kutsaritang dagat dito. O nga, mingo ka nga, mas kutsarita din na dagat. Dagat lang gihapon na. Muna nga, ang sala, bisag gamay, pareho na gano'n sala. O nga, ang bayad na ba sa sala, mao ang kamatayon. Kay, tanang gamay sala, ato namang ipamaka. Maanad naman taong pamaka. Maanad naman taong di mo sulti yung tinood. Wata makipagkumpatis kinabuhi. Wata makipagsangka sa pagkamatarog o pagkabalaan. Mao na nga, kinahanglan, dili gyud ta magpagapos-gapos ning kalihukan ning kalibutan. Inay, mag-asahan na to ang Roma 12, versikulo 2. Nangingon din ang pulong sa Diyos. Roma 12:2. Pakibasa ko na. Ayaw ka mo pagpahiuyo dining panahon na sa kalibutan. Kung dili, usba hinoon ninyo ang inyong kagalingon. Pinagis pagbago sa inyong salabutan. Aron inyong masuta kung unsa ang maayo o hinangpunon o hinpit na kabubuton sa Dios. Atong tunga-tungaon ni sa tulo, no? Primero, ayaw ka mo paghiuyo nining panahon na sa kalibutan. Diya sa English, gingalan, do not be conformed. No? Paghiuyon. Nakakita na mo ka ng maghimo mo o jelly, kanang jelly fruit bitaw? Unsa bay nato? Latik ha, latik, no? Unya ang latik atong butangan og hulmahan kintay iro, no? Katong latik ng ibobol ito, katong kurtis iro, pagkasudlon itong latik, di ba? Mahimog yun sa pagtangtang mo iro yun na. Kining kalibutan, doon na siya'y hulmahan. Una, o kita makihiuyon ni ining hulmahan, mahimog yutang kalibutanon. Munang, may ko din ayaw ka mo pagpahiuyon ni ining panahon na sa kalibutan. Kundili, kaduha, usbang noon ang inyong kaugalingon. Pag-usab sa kaugalingon, ginganla na sa Biblia, o pagbalaan. Pagpabalaan sa atong kinabuhi. Dili ta muuyon sa ining kalibutan, kundi atong usbon ang atong kaugalingon, conversion o sanctification. Usa, mag-ingon din unsa man natin pag-uyon, unsa man natin paglikay nining kalibutan. Mingon din na, pagbag-o sa inyong salabutan. Sama ni Sister Julie, ako agi mo ko na, paralyzed man ko unong kabuan. No? Ano na paralyze mo ko nga, eksakto man ang akong lawas. Eksakto man ang akong tiil. Kaya tungod, napiktuhan ang akong utok. Sa diha sa nagka-cancer ko sa utok. Mano nga ang akong utok, di siya makakuman, di siya mando sa tanang lihok sa lawas, mo nang di yun nakalihok. Kaya tungod, ang akong utok, pangunaw na gisarhan. Gisarhan na siya. Dunay clot. Di siya makahatag og mando sa akong til. Mingon ko sa hunahon nga liho ka ng imong kumagpo. Di gyud kaliho kay wa may koneksyon. Mausad na sa atong kinabuhi kun wa tay koneksyon sa Dios. Ang atong hunahuna gyud sarado. Manang di ta makabag-o sa atong kaugalingon kay wa tay gahom niya na. Karon aron mabag-o ang atong hunahuna, mingon dinhi kinahanglan nga pag-uon pinaagi sa paghinulsol. Pag hinulsol lang yun, maoy makabag-o sa atong unahuna, aron atong mamanduan tanang parte sa atong kinabuhi. O karon kung doon natin pag hinulsol, gingon din aron inyong masuta kung unsa ang maayo o hinangpunon o hingpit nga kabubuton sa Dios. Mintras ang atong utok, ang atong pangunahuna, naagvidas kalibutanon, di kita makaipaw unsay hinangpunon o hingpit nga unsa kabubuton sa Ginoo. Kay maingon to mga tao nga Kristohan ko, pila ka tuig na 50 na ka tuig. Apan nganong kalibutanon ka man? Ngano man? Nahiuyon ka man lang gyapos kalibutan. Kay tungod sarado ang imong pangunahuna, kinahanglan nimo kining paghinulsulan aron makasabot kag unsay hinangpunon o hingpit nga kabubuton sa Ginoo aron makasubay ka diha sa imong gusto. Mao nga kinahanglan gyud di kita magpagapos-gapos nining kinabuhi sa kalibutan.
Kay mo ni mo ulipon nato, mo ni magkontrolar sa atong kinabuhi, sa atong una-una. So adto kita dano diha sa atong pagkakristohanon. Nga kita gisagop o giluwas sa atong Ginoo. Doon na natay kagawasan. Ikatulo, unsa may marka o timaan sa usa ka maayong sundalo, ang maayong sundalo ikatulo mubarog sa pagka-sinulod o mubarog sa pagka-lilista. Di ba ang sundalo, usa na sa mga sundalo, kinalang i-recruit sana. Di ba? Pagkatawgon. Oh, di na, bandinyo, kinsa to mga kuan, gusto mo sundalo, ang uban managan, ang uban magtagos bukid, kay di gusto nga sila musundalo, kay kung sabay makuha nato na, mamatay ta alang sa atong nasod. Apan kadto mga tao nga dunag kikahangawa sa nasod nato, ilang ginihatag ilang kinabuhi. Bibigay nila ang buhay nila alang-alang sa bayan. Pero marami rin ang tumatakas, ayaw nilang maglingkod sa bayan. Ganon din sa Kristiyano. May mga Kristiyano na talagang buong puso silang maglilingkod. Kaya sila'y magpapalista sa gawaing paglilingkod. Yung iba naman, ayaw nila. Dunay uban nga muldagan gyud. Apan kadtong maayong sundaw, mubarog sa ilang pagkasinunod o pagkanilista. Atong basahon, versikulo 4. Walay bisan kinsa nga sundalo nga sa iyang pag-alagad magapagapos ka po sa iyang kagalingon sa mga patigayon sa sibilyan. Sanglit ang iyang tumong mao ang pagpahimuot ni adtong nagpasulod kaniya sa pagkasundalo. Ang atong kinabuhi mao ang pagpahimuot ni adtong nagpasulod kanato sa pagkasundalo. Kinsa may nagpasulod kanato sa pagkasundalo? Kinsa nagpasulod ka nato aron kita mahimong iyang anak. Walang gilain kundi si Kristo. Giun sa man niya pagtawag o bandilyo or hari palista na mo. Giun sa man ta. Pinaagi sa mayong balitang pagwali. Marcos 16:15 nagaingon og siya miingon panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og iwali ninyo ang mayong balita ngadto sa tibuok nga kabuhatan. Kita gipanawag sa Ginoo aron kita magpalista sa iyang ginharian, aron kita muasdang sa atong mga kaaway, pinaagi sa pagtawag kang Ginoong Jesucristo. Unsa may gamit pagtawag? Mao ang pagwali sa pulong sa Dios. So pinaagi sa pulong sa Dios, nakadawat kita kang Jesus. Sumala sa John 1:12. Kung sa gisulti sa Juan 1:12, basahan ko no. Siya diha nga siya hingsunod na, hintuon na siya diha kung sa iyong gibuhat. Apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyang ngalan, kanila naghatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Tanawa, kadtong naminaw sa wali og nakadungog sa tingog ni Jesucristo og misalig siya, mituo siya, mingon diri apan sa tanang midawat kaniya, kanang nagpalista kaniya, sa tanang mituo sa iyang ngalan, kanila, unsa man, naghatag siya, kisa ang Dios, Kagahom. naghatag siya kagahom kanato sa pagkahimong mga anak sa Dios. Now, nagtuo ta tanang tao, bisag kinsa riya sultiyon, at anak man ta sa Ginoo. Mayroon silang tanan. Apan wa sila kakaila kang Kristo. Wa sila ilabot ni Kristo. Nakaila sila sa nga ni Kristo, apan wa sila ilabot ni Kristo. Sapa pa karon, kailang tang Duterte no. Kisang may mga kailang Duterte. Taligo ka pa ina, yan na. Karon nga punta na, doon na ba kailabot ni Duterte? Wow. Wala yun. Sama prosta ng mga tao, nakaila sila Diyos sa panuwa sila ilabot. Kaya nga naman, tanawa, kadtong midawat kang Kristo sa iyang ngalan, maoy kitagaan o kagahong aron mahimong anak. Katungod naminaw man sila, sa pagtao ni Kristo, pinaagi sa iyang pulong nga ginawali sa mga magawali. So, dunay tumong ang atong pagkasinunod. Gilista ta, dunay tumong. Unsa may tumong? Nato, nganong giluwas man ta sa Ginoo, nganong gilista man siya ta sa iyang turil, kay karnero man kita, ngano man, unsa may tumong? Atong basahon, Efeso 1:4, naa diha ang tumong. Duha ka tumong. Sige, basa ko no. Nakita niyo ulit? Okay. Ephesians chapter 1 verse 4.
Brother Dimas. Ephesians 1:4. Ang kaniya, sa wala pa matutod ang kalibutan, siya nagpili kanato ang kita mabalaan, ibili masalawayon diha sa atubangan sa Dios. Kana, gitawag ta sa Ginoo sa takdang panahon, kay tungod ang iyang kabubuton, ang iyang layunin nato, aron kita maluwas. Apan, di igo nga maluwas ta, mahimong Kristohanon lang. Dunay duha ka tumong. Unsa may duha diha? Aron kita Mahimong namala. mabalaan o dili Masalawayon. tanawa. Daghang Kristohanon masalawayon. Daghang mga pastor masalawayon. Makaginuo mga pastor masalawayon. Sila mamadlong, apan sila dakong badlungonon. Manuman, garbo kayo. Na ang tumong sa atong sa Ginoo, aron kita giluwas, aron kita mahimong balaan. O dili masalawayon. Kung sa may buot pasabot sa balaan, kasi maka-explain. Kung sa may buot pasabot sa balaan, katong na kay balona. Ha? Kung sa may balaan. Okay. Mo ni balaan, no? Ang atong pagsabot sa balaan, kanang murag di nakasa, kanang maayo nagnaw, nanay duha, pahilakilan, di ba? Ganapoy, ingon nga ginganlan, halo nga no? Kung saan na ka na magsigaw-sigaw na, dili na mao. Buhat na sa Katoliko. Mo ni balaan nila. Pero ang tinuod nga balaan, kana, ikaw, gilain, gibuwag sa kadaghanan aron ikaw mahimong panag-iyan niya o makahatag o himaya kaniya. Gibalaan ta sa Dios. Sama din buwak ba? Ayaw kasunod stereoli ha ang sampaw ning sa buwak. Kining kana sila daghang bulak na. Apan kinahigugma ko ang akong katuyuan makuha na ko busa. Maluban man. Mapanusa. O sige, kuha ko upat. Pero usa na. Upat. Upat. Karon kini ang gibuwag dito sila dito sa kalibutan. Tanang liho, tanang sala, tanang hulagway, tanang kadautan, tanang pamakak tuan nila. Apan kini siya bakakon sab. Kini siya makasasala sab. Apan tungod nahigugma ko niya wa pay siyugdanan, ako siyang gikuha dito sa tanan sa kadaghang katawan, ako siyang gibalaan panag-iyan na nako ni. Nga naman, kay gusto na ako nga makahatag siyang humot sa akong ilong. Plastic man, umay. Makahatag na ako og kalipay. Mga lagad siya kanako. Hangtod sa kanturan. Siya yun magpabiling yun nga siya binulag sa tanan. Mausap kita, napatan ng kalibutan, apan kita, gitawag ng daan. Gibuwag na ta, kinanglan manginabuhi kitang balaan o dili masalawayon. Kay maoy katuyuan sa Ginoo ka nato. Masabtan ba? Nanagdaghay mong ingon ng Kristohanon, apang kauban lang gyapon dito. Nagyama-yama lang ang gyapon ng kalibutan. Dili sa tinod ng Kristohanon. Igulas pagpanmunti. Ang Kristohanon, mubulag yun sa kalihukan ng kalibutan. Kaya tungod siya, gibalaan sa Diyos. Gigahin sa Diyos. Alang sa Diyos. So mo ni, duhay tumong. Aron ka to, kita mabalaan o dili masalawayon diha sa atubangan sa Dios. Mao na ang tinuod nga tumong sa atong sinunod o atong lista nga sundalo. Giapil kita diha sa iyang kawan, sa iyang turel aron kita dili masalawayon o kita magkinabuhi o pagkabalaan. Mo ba na nakita nato sa kaugalingon nato ron? Ha? Mano ba na ikinabuhi nato? Ay, pastor. Lisod. Saan mo kabalaan ka na yung anak na sa mukha kayo? Bisa pagsamukan ang imong anak, apan misali ka ng Kristo nga ikaw, nga iyang anak, ginahin ka na, aron ikaw magmaymay sa imong mga anak. Agad tudluan sila, o kung sa'y maayong pamatasan, diha sa Ginoo. Kaya bisan pag imong panag dili magtutuot, tungod sa imong mga pamatasan na ikaw ginahin, mausab ang imong bana, mabalaan sa pag-imong mga anak.
Mao na nga kita isip mga sundalo, mga maayong sundalo sa Ginoo. So paglahutay yon ang kinabuhi sa Kristohanon. Dili sa musiba, di sa mo parking, sa mo pagisulti nga itong kaitun nga ang Kristohanon way parking, no? Ambot pasabot na, yung nagbitay paglahutay. Bisag pa nagkalandaing matang sa sala ning kalibutan. Kay kita bisag kung saan na to pagkaligo, no? Meaning, wala, sunod banyo, hala, kuha mo ka ng brush, stainless na ng brush, no? Mo yung ilugo diha, hala, panlugo mo na, galit mo na sabon, imported ka sabon. Pag-abot mo sa gawas, di ka maabugan? Maabugan lang gihapon. Mapuntang Kristohanon. Bisag pagbalaan ta sa tubangan sa Dios, pag-abot na diha, takbilan lang gihapon kag unsa mga chismis na gihapon. Apan tiki mo pasabot, musuring direkta. Lahutay lang gihapon ta. Kag tungod kita mga sundalo sa Ginoo. Amen? Amen. Nasabtan ba mga igsoon? Doon na ba'y pamutana? Doon na ba'y pamutana? Walay pamutana? Kung walay pamutana, adto na ta, nahuman na ta. Tanawa, sundao ka sa Ginoo. Right? Asdan, nining pakikumbati ning kalibutan. Pagpadayon kitang balaan, o dili, masalaw. Magampos na nagso. Ginoo, salamat din yung pagkapuntagon na ikaw ginaghatag ka na mo kahayag sa pagsabot sa imong pulong. Inautang kining pulong nga Lord, mo patik dun sa among kasing-kasing arong kini among ipanginabuhi, dili lang sa among dunggan. Kung dirigi ka sa dunggan, wadto dun sa among kasing-kasing arong makita sa among kinabuhi. Kaya tungod ikaw nagsulti sa imong balang kasulatan sa Mateo 5:16, na among padanagon ang among kahayag aron makita ang among mga maayong buhat. Aron kadto mga tawo nas kangit-ngit sila mahinangop gyud sa pagsimba o pagsalig diya sa Dios nga among gisaligan. Salamat Ginoo, mo lamang kini ang among pag-ampo, di lamang sa ngalan sa Ginoong sa Kristo. Amen.